Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ikatulorong adlaw sa atong Misa de Gallo, ikatulong nobinaryo para sa atong pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo ining tuig 2023. Padayon natong iampo nga unta ang katawhan makakabot o kabulahanan o kabalaan sa kinabuhi pinaagi sa pagpangulo sa atong simbahan. Mahimo unta kitang mga maayong magbalantay sa katawhan o panig-ingnan sa santos nga kinabuhi. Uban sa mahal nga Birhen Maria ato sang iampo o pinaagi sa mahal nga Birhen Maria atong iampo nga ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong simbahan, sa atong mga proyekto, hatagan unta usab sa ilang mga gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Galoy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, sa imong kaluoy dungga ang among mga pangamuyo. Pinaagi sa grasya sa imong anak nga moduaw kanamo hayagi ang kangit-ngit sa among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod diin ko sila patlaagi. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tao, kun musangpit siya, ug ang nag-antos kun wala gayoy mutabang kaniya. Maluoy siya sa mapaubsanon ug sa kabus. Ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo
ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daygon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunoon ta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki, og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Ang pulong Hesus nagkahulugan og ang Ginoo miluwas kanato. Nya si Hesus ginganlan sad og Emmanuel. Ang kahulugan sa dana ang Dios ania uban kanato. Sa inyong paminaw hain may naguna, ang Dios muluwas nato o ang Ginoo ania uban kanato. Lingi ay mong tupad, nahait kay gauna na. O gatong tanahon ang order sa aksyon, una ka muluwas sa tao, mukuyog usa kaniya, or imo usa siyang padulan, nang litan, hapit na siya maanod sa tubig. Sa may mong buhaton, imo siyang iksahag pisi, aron siya og ikaw dunay koneksyon. Nya imo dayon siyang birahon. Kay kung mubira ka spisi, nga wapas siya mugunit spisi, maluwas siya dili. Bright children. Muna, ang Ginoo nangitag paagi nga mahimo usa siyang uban kanato. Nya kinsa may iyang gihimong instrumento aron mahimo siyang uban kanato, ang una gyud ang mahal nga Birhen Maria. Plano ginas Ginoo nga mukuyog siya nato. Matud pa sa unang pagbasa, ako gyung paanhaon kaninyo ang usa ka hari nga tawgon og manluluwas sa katawhan, og harian niya ang iyang mga katawhan gikan sa silangan, sa kasadpan, sa amihanan og sa habagatan. Ang tanan gyung tao iyang harian. Kay sa una manggod ang mga hari tribal ba kanang depende sa among mga kaliwat. Nya hari ko diri, hari sa kadiha, pinatyanay ta aron nga ilhon o kinsa gyoy hari. Pero pag abot na kuno aning bag-ong hari, iya nang tigomon ang katawhan sa tibuok kalibutan. Og mao na si Kristo. Nya kinsa may iyang instrumento? Ang una, ang mahal nga Birhen Maria. Ikaduha nga instrumento mao si kinsa man? Ngatog na mo? Mao si Jesus. Dede si Jesus. Si Jose. Wag yun mo yung reaksyon, no? Ano bang mura ra gyud mo gaduka. Ningon tali mo dili pa diri si kuan oy si Jose. Si Jesus goy maoy mo tao. Ingon si Jesus. Oh. Wag yun ba? Sus, luya ning asa man ni amo din mo tiwas og pangatog. Si Jose, ngano man, tungod kay dili mahimong tao si Jesus. Nya mahimo ra gyung tao si Jesus nga tinuod kung ianak siya og usa ka inahan, imabdos usa nya dayon ianak. Unya kay sa balaod sa mga Hudiyo, kung ang babae magmabdos unya way bana, ilan ang iakyos or hukman nga mananapaw. Nya ang silot sa babae nga mananapaw, batuon hangtod mamatay. So dili maanak si Jesus kung si Maria masakpan sa mga silingan nga niburot ang tiyan pero way bana. So nangita ang Ginoo og bana. Pero si Jose wa kahibaw nga si Maria pamabdusan sa Ginoo nga di pa niya hilabtan. Lisod sa na Kana bang nanakay uyab, unya sinayura na mo, nya namabdos, wa pa gani ka kahikap, kinsa mang lakiha dinhi,
nga musugot nga mga asawa ka nang wa pag nimo hikapi kay giampingan nimo ang iyang virginity, unya na mabdos na noon. Bitasang kamot, niya magidaghang mga laki din kinsa ninyo ang musugot ana. Adi na lang ng uyab, kanang imong asawa, wa na mo'y hilabtanay kay luya ng lawas. Nanikalit lang kamabdos, sa sige niyang liktor din sa sige niyang liktor, nang mabdos na hinoon, kinsang mga banaha nga moingon ako ning anak. Ta sa kamot. Natanawa, di ba? Wa gyud. Buutan ko na imong asawa, sige ko nagliktor, suod ko kay nagang pari. Wa na mo'y hilabtanay kay luya na lagi. Kay gulang-gulang na, nagsuka-suka na noon. Kung sa may imong hunahuna gyud, na disgrasyas pare. Kaya ang pare, batanon man ang pare, no? Ayaw, huna-huna gyud nga, lalang kini sa Espiritu Santo. Nga akong asawa, nabuntisan gyud sa Espiritu Santo. Di lisod kay na. Moto si Jose, ning aksyon gyud og biya. Iyang biyaan si Maria, iya na lang ipapatay si Maria, pero dili siya maoy mo sumbong. Kay iyang matatong katungod nga isumbong niya si Maria sa authority. Pero ingon siya, muhilom na lang kong exit, aron nga dili na ko'y musumbong, bahala nagkinsay musumbong niya ani niya, basta dili lang ako. Pero gipukaw siya anghel, ni Anghel Gabriel, ingon siya, ay kahadlok Jose, pangasawas Maria kay lalang nas Espiritu Santo, virgin yapunas Maria, putli yapunas Maria, gipamabdusa na sa Espiritu Santo. Nya tinaw kay instruction, mga anak siyag lalaki, nganli siyag Jesus, kay mangluwas siya sa katauhan. Kay ang gisulti sa propeta, mataw gining manluluwas diha sa babae nga virgin or ulay, mauna ang imong uyab. Nya di ka ma-proud nga ang imong anak, nga giangkong anak sa Ginoo, niya ang imong asawa, virgin yapon. Di ka proud ana. Ingon de Jose, bitaw no? Balik din siya. Obedience to the will of God. So ang instrumento sa Ginoo, mga instrumentos Ginoo, nga ming mipakunik sa manluluwas, ngan hinato nga mga luwasonon, una, obedient to the will of God. Obedience. Ikaduha, silang duha, pulos mga kabos. Kabos si Jose, kabos si Maria. Ikatulo, si Jose o si Maria, pulos mga tawgo natog virgins, pure. Naa sila'y purity of their body, purity of their hearts, purity of their minds. At least tulo ka main qualities aron ang Ginoo mukonek nato ug muluwas nato. Lingi ay mong tupad. Na ka ng tulo. Na virgin ka. Ikaduha, di ba ka kusog musupak-supak? Obedient ba ka sa Ginoo? Ikatulo, nahigugma ba ka kakabos? Wa gani ning tulo, dili ta mahimong manluluwas, dili sa ta mahimong instrumentos kaluwasan. Kanig yung tulo. Nga asa man ni makit-an kaning tulo kahiyas, na sa mga pari nga giordinahan o sa mga consecrated persons, kanang mga religious brothers and religious sisters and nuns. Naana diha. Amo nang gi-embrace, kaming giordinahan o kanang mga consecrated persons, gi-embrace namo ang gitawag og 3 evangelical counsels: poverty, chastity, and obedience.
Mo na ayaw mo paghunahuna nga kining among dili pagminyo gapa as if lang miani nga kining among wa pagminyo pakitang tao rani niya magkinit-anay ra din Miss Madre dito sa Luyos kumbinto. Usahay mahitabo sad na. Pero di na maoy nature nga among gi-embrace. Amo na gay nang i-violate ang among obedience, ang among chastity o ang among poverty, maguba dayon ang plano sa kaluwasan. Maguba. Muna si Jesus nagpili og mga tao nga iyang giordinahan sa pagkapari kadtong 12 ka apostoles. Og ang 12 ka apostoles mao na say ni-ordain og mga tao aron mahimo nilang mga successors hangtod karon. Ni ani gabarog sa inyong atubangan, connected pa ni ngadto sa first Pope nga si San Pedro ug mao kana nga maong connection aron mubaha ang kaluwasan. Way laing makapahimo ni Kristo nga uban kanato ang pari ra gyud. Giingnan ang imong mga anak diha kanang mga laki dihang batanon ingna pagpari dong. Nya kana sa mga batanon babae labi na ning ato mga PYCC ato kunong ingnon pag Madre day. Nya moingon din na sila, di ko katilaw. Si Jose wa mo tilaw ana, si Maria wa mo tilaw, pero silang duha gitagbaw sa Ginoo. Gitagbaw, perfect satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Tanawan ng mga mitilaw kaning ni aro mga nangaminyo nga wa say klaro. Tanawa, di ba na nagbuwag na pero ay mo kabalaka daghan sang pari nang gawa sa pagkapari kay mutilaw, daghan sang madre nga nang gawas kay mutilaw ngano man ilang gi-violate ang obedience, chastity and poverty. Mao na din akong pagdumala ninyo, di baya sayon, pero naning kamot ko aning tulo. Usahay magkadagma-dagma ko. Sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, wa kay ko madagma. Pero sa huna-huna, o sa pulong, sorry, maninghag ko, hadlok ang mga lectors, hadlok kayo ang ubang choir, hadlo kayo mga sakristan, hasta mga staff din magkurog-kurog na sila moabot ko. Jutay ra nila ang malipay, hala na nas father kasagaron, hala padir, ano? Maluoy baya ko nako, maluoy ko nako. Nga naman, dili naman gog ko obedient, usahay domineering. Pasaylo ako ninyo ana ha. Wasan ninyo compassion may ngam sa merisi. Ayaw na asad selo alang sad mi usahay ba kay kami manggod do na mi gitawag og technical mission sa among pag-ordain o sa among pagka-assign sa parokya. Unsa may among technical mission nga mao say mission sa simbahan? To govern, to teach, and to sanctify. Tanang pare labi na gyud ang mga obispo, labi na gyud ang Santo Papa, ang main mission namo to govern, to teach, and to sanctify. Anha mi diha mapildi usahay siyawa ini-govern namo. Kana bang imo na bang kontrolon ang tao kay governance God, di ba? Govern. Unya teach. Tanawa na mga teachers, di ba, isog kay na sila. Kasagaran gyud mga mo-teach, isugon gyud naong. Kisay mga teacher din tas ang kamot, ay magpamakak, mataktak mo sa inyong trabaho, basta kuan. Sige na, isang kamot, mga teachers, di ba, wag yun mo isa ang uban. Dito, mauwaw to, inon ba ito nga, isugon. Isugon man ginang teacher mo teach bisa ka mo mga ginikanan teacher man sad mo sa inyong mga anak, di ba? Isugon gina. Pero nindot bulahan ang mga teachers nga humble. So sa amo untang pag-govern, we govern with justice and love.
Mamagid unta na among virtue, justice and love. Unya dayon sa among pag-teach, teach with compassion and generosity. Compassionate and generous. Unya amo sang pag-sanctify, sanctify with your purity and sacrifices. Mao na among pag-sanctify. Mo na si Jesus, siya nagpakamatay. Si Jesus, generous and compassionate. Si Jesus, loving but very just. Di ba? Nya, tanaw-tanaw ninyo sa akong pagduma diri, nihaom pa ko, koneksyon pa ko sa kaluwasan nga ninyo. Nya, muobi mo sa akong itudlo. Kusga ba? Mo-obey, mo sunod mo sa akong itudlo, dili. Pamalit mo slot. Lagi. Kay bausad na inyong response aron mahimo sad nga koneksyon sa kaluwasan ang simbahan ngadto sa inyong pamilya. Palit mo slots aron ang ato dining misyon sa pag-govern, misyon sa pagtudlo, misyon sa pagpasantos magpadayon. Nagkinahanglan man ni og material aspect ang pag-govern, nagkinahanglan kanilang atong pagpaayos mga balay, part man as governance, part man na sa teaching nga magtinabangay ta, pagtabang sa mga kabos kay matud pa ni Kristo, paghatag mog maayong balita ngadto sa mga kabos. Ug unsa may pinakamaayong balita, pakana ang gigutom, tagaig balay or pasudlas inyong balay niya, di masan maso diri tanan, ato na lang ayu-ayuhon ilang balay. Di ba? Mao nang atong slots na atay sitiyo. Niya kanisang atong gitawag og SBF dag kaning pagtukod sa kumbento, kay ang kumbento anha di ang magsugod ang governance, teaching and sanctifying. Na diha ang mga puy-anas pare aron dali ra silang maduol, naa sa diha ang pag-welcome sa mga transients, naa sa diha ang formation center sa mga organizations. Mo nang magtinabangay ta ani. Sige, tan-awon bitaw natog mo connect bagyod mo. Atong SBF dag as of yesterday nahalina na tag 3,922 ka slots, na apay 56,078 ka slots nga available, tag 500 ni per slot. Akong challenge ninyo kanunay nga gikan karon hangtod sa New Year og wap ka kapalit og slot, bisag usa lang ka slot ani 500, palit gyud gikan karon hangtod New Year. Sige, lingay mong tupad, nakapalit na ka niya. May mga gani man na, congratulations, nahimo na kang koneksyon sa kaluwasan niya. Kanang mayon wap alagi paningkamot aron mahimo kang koneksyon sa kaluwasan. Unya lain sang koneksyon nato sa kaluwasan ang sitiyo na natay halin nga 62,342 ka slots para ni sa ipaayog mga balay. 1,658 na lang ka slots ang nahibilin. Yes, pakpakan na to, gamay na lang. Tag 100 per slot niya. 300 natay 300 slot challenge, 39 na sad ka 300 slot challenge ang atong nadawat. Kutob ni nato ibaligya December 25. Sige lang yun mong palit og sitiyo hangtod December 25. Kay mo sobra, mas maayo. Kay naapay dili na nato kaning 140 kabalay, dili lang 140, hapit na mo 160 kabalay ang nagsigig apply nga tabangan unta nga atong ayuhon ang ilang balay. Labi na gyud ang akong kaluy-an kana gyung buslot og atop. Okay lang nang bati og bongbong, kay okay ra man na kana gyung atop, kay muto mangyod, di mangyod katog mo na atong tabang-tabangan ha. Palit mo ani ang atong disap niabot ng atong halin og 150.
20 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 500,000 pesos per slot ni siya. Hinaot unta nga daghan sang mupalit ani hangtod December 25. Kining tanan mga igsoon aron ni pagtuman nga mahimot ang koneksyon sa kaluwasan gikan ni Jesus, ni Maria, ni Jose sa mga apostoles hangtod matapos ang kalibutan. Muna kining simbahan nga atong tukuron, kining simbahan nga atong atimanon, mao ni ang sentro dinhi. Anhi ang atong converging point aron ta magkahiusa nya ngadto din tas mga kapilya. Muna ang ato sang gitabangan nga mga kapilya maarang-arang sad nya adto dayon sa atong mga panimalay. In short, maghinatagay ta, magtinabangay ta aron mahimo si Kristo nga ania uban kanato. Dinhi sa misa ang pari mohimo ni Kristo nga uban kanato pinaagi nining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Nya didto sa inyong mga panimalay, didto sa katilingban, ang pari mohimo sad nga si Kristo uban kanato pinaagi sa mga serbisyo, mga formations nga among ipatuman himuon ngadto sa mga parokyano. Sige, lingiay mong tupad. Ingna magpuyo-puyo pa ka. Kanang nagpuyo-puyo, naputol na ang koneksyon sa kaluwasan. Ingna mag same-sex union pa ka. O mag same-sex union mo, putol sa ang kaluwasan. Kay ang sala, maoy mo putol sa atong koneksyon. Ingna imong tupad, ayaw na pamalikas ha. Ayaw na pagsigpangasaba kay maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Nya moingon sa tong usa, ayaw na sad pagsigig pamakak kay haron di maputol ang koneksyon. Og labaw sa tanan, ayaw na paningil anang utang. Aron di maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Di ba? Nya moingon sa nang uban, ikaw sad di man sad ka mamakak, bayari sad ang imong gihuwaman. Kay ni saad man kang mubayad, bayari sad aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamo sang mga manag-uyab, pag holding hands lang mo, ug magtusik-tusik gamay lang, ayaw na lang ng layog-layog, kuot-kuot, mangluspad mo ana, maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Ang virginity, purity, i-maintain sama ni Jose ug ni Maria. Huwata ang saktong panahon nga mao ang sakramentos kaminyoon, una pamumubuhat sa angayng buhaton aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamo sang mga anak ay mo pagsigduaan ng computer, sige na lang computer, basig maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Wa na mo'y relasyon sa inyong ginikanan ug sa usag-usa. Kakuha mo? Manindog na ta katong dunay koneksyon sa kaluwasan. Atong ipadayag ang atong pagtuo uban ni Maria. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong inunato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mipunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagpanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon uban ni San Jose ug ni Maria, ituboy nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios nga naghatag sa kaluwasan. Muingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami.
nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, ug ang mga relihiyoso, sama kang San Jose, magsalamin unta sa Dios nung gugma, pinaagi sa ilang amahanong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, sama kang San Jose, manumbaling ug maghunahuna sa laraw sa Dios nga inanay mapadayag diha sa mga hitabo sa kinabuhi, maghatag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga amahan mupakitag linaing gugma ug pagtagad alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi ug sa sulundong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nagsagubang og krisis diha sa ilang kaugalingon ug diha sa pamilya, makabaton sa paglaom sa pagtuo ni San Jose. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Chupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamapagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga may kaliwan na mahinangpong dawaton ngadto sa kalipay sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Makagagahom nga Dios, Amahan nga way kinutuban, dawata kining amo mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni Maria ug ni San Jose, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, og ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi
mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, natay gamay nga kausaban sa atong aksyon sa pag-offer diri sa mga Christmas balls kamong nakapalit ana or mo gustong mo offer. Inyong ihato diri, anha na mo muagi ani nga aisle og diha nga aisle sa pikas, dili na sa center. Anha mo muagi diha, ditso diri. Nya inighuman ninyo og hatag sa inyong mga balls. Ari mo diri sa center mo, barog mo. Ana, ang unang nihatag, ari sa pinakaunahan mo barog. Na-assurate ninyo nga mo manage ani. Assurate, so niya, hangtod human na mo hatag, anhin mo din itanan, ako mong bendisyonan. Aron mailhan na to, kinsa gito'y pinakabalaan kay di man tumuaso inigana. Di bitaw eh. Aron bendisyonan mo holy water ha. Sige niya, iguman nagbendisyon, una pa mo muuli ngadto sa inyong tagsa-tagsa ka mga lingkuranan. Sige, sugod ta. Balls. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyon ni kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat o hatagi sila sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dawata o panalangini usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo
Hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon ug kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong tagaag masipang pakpak ang atong mga nihatag karon sa ilang mga petitions o pasalamat. Pagampo na sad sa atong ikhak. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon nga mapasalamaton nga mihalad kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Atong hatagag masipang pakpak ang nihatag sa ilang mga ikhak. So, salamat kaayo ninyong tanan. Salamat sad sa mga ming halad karon og mialagad nato. Di na nako ma-mention lang ang tanan, except special mention ang atong lectors, atong salmista, ang atong choir, ang Divine Paraclete, Santa Cruz o San Roque Choir. Uban sa ilang maestro nga si sani? Brad Joshua. Dugay pa na siya mamatay kay may kayong mo tudlo. Salamat kayo, Brad. Unya, salamat sa atong nihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Karina, nausap man si Mr. and Mrs. Karina Guevara and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Murag na ating aligya po ng ato mga sisters nga namaligya og mga religious articles. Suportahin na ninyo kay ila sa nang gamiton sa atong sa giatiman nila nga mga abused women and children kay dako nagikatabang nila no ug naa lang sad mo'y mauyunan sa ilang mga gipamaligya. Salamat sa tanan nga namalit og mga slots nya padayon tagpalit og slots sa East BF DAG na apatay 56,078 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang atong CTO napay available nga 1,658 ka slots nga tag
100 pesos per slot para nis pag-ayos mga balay. Nga ang ato sang DSAP investment slot na apay 20 ka kaning slots nga tag 500,000 pesos per slot o niya kuan siya kanang na 25% per annum nga interest rate as income ka investment man. So salamat kay tanan na malit sa ato mga slots. Pakpakan nato sila. Manindog na tang tanan para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong hatagag masipang pakpak ang mahal nga Birhen Maria, si San Jose ug ang atong mahal nga Manonobo si Jesus. Salamat kayo. Nagyapon tingali lugaw diha, tanaw-tanaw lamog naa, niya kaon-kaon lang sad mo kung makauyon mo. Daghang salamat.